Adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa kaawit. Ayon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawagan ako sa pangan nga Hazel. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsayang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. How did you know? With you. Ay, salamat. Out na gyud. Magdali ko ga panghipos ani akong mga butang bi. Wow! Gadali man! Asa ka, uy? Mansari na mo ni Brian, day. Aw, mao di ay. So, ikaw na sabay mo gasto, Siyempre, ako minay trabaho. Ya si Brian nag-eskwela pa. Abi ni mo, friend, no? Ako gino'y gisayangan ni mo. Ha? Guwapa ka. Bright. Unya, buutan pa yun. Pero feel na ko, no? Dili ni mo deserve si Brian. Ngano nakaingon gud ka? Ang. Sukad gud pagkauyab ni mo, grabe na kay kag-effort niya, di ba? Pero siya, nag-effort ba siya sama ni mo? Supposedly, graduate na unta siya karon. Angay gani unta nga mas maning kamot siya. Kung love gid ka niya, dili kipasagdan lang ka. Ikaw no, daghan kay kag storya. I know makabawi siya nako pohon kong mo-graduate na siya. I just hope so. Thank you, babe, ha, nga. Imo kong gidalin, eh. You're welcome, babe. Naibaw na ka na ako. Gusto gyud ko nga special atong every monthsary. Swerte, hindi ko ni mo, babe. Swerte sad ka ako nimo. Kay bisan ka nus wag gyud ko nimo hatagig labad sa u. Sige na, mga na ta, babe. Kay gutom na. Sure. Wow! Na may pabuki si madam. Mao lagi ay. Kato gani akong giingon nimo, akong gichika nimo ba nga ako'y suitor? Day ambot lang gyud as in. Grabe kay siya makadag effort nako ba. Imagine, wa pa gani nako siya sugtaha pero ikatulo na ninyang hatag og buwak nako. Mao ba? Unya si Brian. Nakasuway na ba siya hatag og buwak nimo? Day, pila na ba mo katuig ha? Ayaw kong ingna nga wa gihapon. Wa man? Ay, ambot ni mo, Hazel. Klaro na kaayo na nga he's giving you bare minimum. Kung sa una makasabot rata kay lagi, estudyante pa siya. Pero karon na naman ko siya trabaho. Day. Nahibaw ko. Moabot sa imong huna-huna sometimes nga gusto pug kang maka-feel nga special ka. And ma-feel na nato kung na ay guy nga mag-effort, di ba? Kanya, ni-try na ba kag-open up anak niya? Basin og kuwang na mos communication. Wa sad. Try og open up anak niya. Isulti kung unsa imong na-feel. Sige, day. Suwayan ako. Ano din mo ako makasulti ni Brian sa kong na-feel, uy. Pero sige lang. Suwayan lang yun ako. Babe, tanawa. Nindot ra? Nagpalit kag bagong sapatos? Oo. Treat na ko sa akong kaugalingon, babe. Oh, nice naman, babe. Angayan ka. Thank you, babe, ha. Suya kay kugod mong ipalit ko. Bitaw. Mas maayos na nga rewardan sa di mo imong kaugalingon panagsa, babe. Uy, day. Naunsa ka, uy. Ha? Wa naman. Wa good. Si Steven, ganina ra gid sige tan-aw nimo. Nangutanan ako kung naunsa kuno ka. Mura makag nailawom kang Ginoo na good. Si Brian mangguday. Ngano naman sad. Dili man sa ingon nga nang winta ko ha. Pero kada ganing makapamalit siya butang para sa iyang kaugalingon. Pero bisag ausa, wa pagit ko makasuway nga gipalitan ko niyag something. Bisag buwak man lang. Oh, see? Muna akong giingon nimo. Mao gani nga angay lang nga istoryahan gina ninyo.
Ikaw, ikapila na ka nakapamalit para niya. Ni gasto para sa inyong date. Pero siya, bisag ginagmay lang ang butang, wa, gyud. Day. Buwagan pa na nimo aron dili na ka mag-antos. Ana man ni noong kastaw nga way effort nimo, uy. Usik-usik lang yung kas imong oras, ana. May pag si Steven imo. Day. Aha? Oh, hala. Ayaw kong ingna nga nalimot kasi mong birthday ron. Tuod no, birthday man din ako ron. Unya, unsay plano nimo? The question is, unsay plano ni Brian sa imong birthday karon? Ha? Ngit-ngit ka man din sa swed. Subot ipasabot. Wa pa siya naabot. Tawagan ako. Babe, sorry ha. Malate ko kuli ron. Ha? Asa di ka? Kuyod ni sa akong mga barkada ron, babe. Mao ba? Nahibaw ba kang birthday na ko ron? Ha? Sige, unahan na ng mga barkada ni mo. Bye. Sige, day. Inom pa ta. Hoy, hinay lang ha. Wala ba ka maanad og inom? Gusto kong maghubog, tay. Day, Hazel? Steven? sorry day ha. Ako lang gipaapa si Steven. Hazel? Okay na ka? Thank you ninyo ang energy kong kiubanan karon. Uy, kasoy, Hazel. Basta friend, kung naman gani kay problema, tawag lang ba gid mi ha? Ganun karon ba ka na uli? Mas maayo tingali nga magsulti tagtarong Brian. Hazel, Dili na ko. Oh. Undangon na tani. babe. Naibaw man ko ba nga dili ko ingon anak importante ni mo. Sukad ba sukad? Wagid ko makafeel na special ko para ni mo. Hazel, Nagtuo ko nga maabot na ang time nga mamawi ka na ako. Pero sukad lang nga nakatrabaho na ka. Maswa naman din noon kay oras na ko. Mismo gani sa kong birthday, nalimot ka. sorry. Unta disulti ka na ako, Hazel. Unta risulti ko ni mo. Pero na-realize na ko, Brian, kung love kit ko ni mo, dili mo na ako ang mga ni mo ni mga butanga in the first place. Kay kung love kit ko ni mo, willing kang muhatag na ako ni mga butanga bisag dili pati kaing nun. Hazel. Naibaw kong bago pa mong nagbuwag ni Brian. And, willing ko magawat ni mo, Hazel. Steven, So, ano pa kung nakagusto mo? O, dili ko gusto nga mag-usip pa og oras. huna-hunaon na anak ko, Steven. Sa ko nag-iingon ni mo, Hazel. Andam ko magpaabot mo. Kay, love kayo ka. Steven. After 8 months, gisagot ako si Steven tungod kinakita na ako niya ang efforts nga wa gid ako makita ni Brian sa pila na mo katuig. Binhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Sa mga higalan, kaagi ni Hazel nga taga Cebu City, uban sa awit ngayang kitangayo. Awit nga nagahan, how did you know? How did you know?